Mikatap sa social media ang hulagway sa usa ka medical certificate nga dunay dagway ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ug pangani ini tapad sa official seal sa Cebu City Government. Base sa nakasuwat sa medical certificate, kini nakuha subay sa resulta garantiya medical action program. Gawa sa medical certificate, duna say doctor's prescription ubos sa maong programa. Diin makita gihapon ang ngalan ug hulagway ni Garcia. Kini miani og managlahing reaksyon gikan sa online community. Daghan ang misaway sa giingong pagka-epal sa mayor, apan duna say miingon nga wala sila'y nakit-ang sayop niini. Apan gihimakak ni Mayor Raymond Garcia nga duna siya'y kalambigitan sa naasoyng medical program. Matud pa niya nga nakuratan siya pagkatap sa maong balita, sanglit kini usa lamang ka private initiative ni Dr. Marlo Maamo, kinsa miyembro sa Board of Directors sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Siya bitay nagbayad sa resita, siya nagbayad sa papel, siya nagbayad sa ballpen, siya nagbayad sa tinta nga nagprint adto. It's all private. So if he puts my name or if he puts my face, it's up to him. I was so surprised why they made it a big issue out of it. They should have investigated it first, that it was purely private initiative by a doctor. I'm thankful for that because not only is he helping our constituents in the most remote areas of the barangays, he's also in a way campaigning for me. I mean, anybody can do that. Gisuwayan pagkuha sa MyTV Cebu ang habig ni Maamo, apan wala pa kini mitubag sa among mga mensahe ngadto kaniya. Sa laing bahin, gilimod sab ni Garcia nga duna siya'y direktiba nga kinahanglang mosulob og puwa nga sinina ang mga beneficiaries sa mga cash incentive o assistance program. That was never my directive. It's true nga I visit them and I look at them, nagiuban mag-red. I mean, perhaps that's ilahara na as a show of appreciation. We don't know. We will never do that to require people to wear red. Except there was one requirement for them to wear red. And that was during the Sweet Notes concert. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.